ug wala ang pahimangno sa mga lokal nga kagamhanan ngadto sa mga tawo nga musunod sa mga lagda. Ani ay awhag sa grupo sa mga frontliners nga nanawagan sa publiko nga musunod sa social distancing. Sa post ni Dr. Michelle Ann Recto Dagoy, makita ang mga frontliners sa lungsod sa Barili nga nagdala sa mga papel nga nanawagan. Gipanawagan nila ang mga tawo nga magpuyo sa balay kay gusto pa nilang mabuntis, magminyo, mangita og uyab o mag-diet. Samtang ubay-ubay nga grupo na usab ang nagpaabot sa ilang pasalamat ngadto sa mga frontliners. Usa niini ang grupo sa Bureau of Jail Management and Penology sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ingon man ang inmate sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory. Samtang ani ay bata nga anak ug usa ka pulis nga nagpasalamat usab ngadto sa mga frontliners. Frontliners for protecting us children. God will help us to make this COVID-19 gone forever and ever. Thank you, frontliners, for helping us.